Hi, hello mga kabisdak. So laing sugilan ang usab ang atong madungog karon sa kon ako ang pasultiyon. Ang atong magtatampo nagngalan og Sally. Ang iyang problema karon ang iyang bana kay limtanon mura daw og buang. Ay nahulugan di ay kini og lubing buang. Mao day ni ang nahitabo sa iyang bana maong naanay diferensya. So ubanay ko ninyo sa pagpaminaw sa sugilano ni Sally diri sa kun ako ang pasultiyon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa babusultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanong magigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Sally. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Sally. Kini akong problema bahin ni sa pagkamalimtano na sa kumbana, natagakan mong ni siya lubi, nya ang lubi ko nga nakatagak niya, buang pagid ko nga lubi, munang na problema ko. Basig, wa ba sa kani mabuang akong bana no? Pero araw niya kayo masabta ng akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala. May nagmamahal sa'yo, nandito ako. Happy nga nangilog ka kanta. Happy? Ay, kuhan ba? So, ikaw na suka niya, ha? Kay manlaba ko, laban ko itong taon na ito, mga bulingon, ha? Noon sa taon na. Uy! Naunsa ka? Imo minutang gitutukan ni kanta ta. Naunsa. Magunsa ka? Manglaba! Manglaba? Oo! Nagkamitangan kayo itong mga bulingon sa itong kwarto. Pag short ya ay. Oo naman. Di ba nanglaban na magagahapon? Ha? Nanglaba kagahapon. Giaway pa mga ini mo ang tindira sa tindahan kay nagpalit kag sabon. Ingon ka, wa ko no kasukli eh. Nya naarday sa imong bulsa. Nalimot ka? Oo, di ay, no? Laban na ko gapon, manade ko gapon na yung Mo lang, kugihana gud nimo gud. Sige makagpanglaba. Limot ang ko day. Sige, di lang ko malaba day. Magluto lang kong sudan. O sige, mao man ka. Alin ako? Ko kakalimtano na ba ning tawhana? Di pa man ta ni siya tiguang kaayo. Ngano gud taw ni siya? Ang tinuod, wapag ko mahibaw sa tinuod nga nahitabuan ni niya, diha na ko nahibaw sa dihang nisuroy sa amo ang iyang mama. Ma, may buntag ma. May kanasuroy ka diri. Oh, kumusta naman na, kumusta naman ni? Ay, okay ra gid kaayo ma. Si Mando, kumusta man, na imambana ni mo? Ay, okay ras man do ma. Kada ra gid iyang pagkalimtanon. Ambot ngano kada siya? Sa ako ra bang tan-aw ro niya manong murag mi grabe ang iyang pagkamalimtanon. Daan na gina siyang pagkatao ma. Sa man limtanon na gina siya sa una pa. Dili man.
Kuan manggod na siya. Sa gamay pa na siya, sa nag-edad pa na siya mga 15 naman tingali to. Aw, dako na di ay. Oo, murag ingon anak. Batan una. Ngano di ay naunsa di na siya di ay ma. Ay kuan nga to manggod mis dagat ato. Unya, dito mi sa baybayon. Nya na may daghang mga punuan sa lubi. Dito mi sa ubo sa punuan sa lubi. Kay landong man. Dito namo gibutang ang lamisa ug mga bangko para among kapunduhan. Unya na unsa ba nga? Samtang nagkauna siya. Natagakan man ko dinuon na siya bunga sa lubi. Sa ugod, mihagsa ang lubi. Unya, katong lubi nga natagak, buang ko no tong lubi ha. Naaday bunga sa lubing buang? Naa tingali ma. Oh, kung mauna, nasa tingali lubing ako ang gul. Ansa ma. Oo, na may buang nga lubi. Ang nasa day lubing ko ang gul. Wasin sad ma. Ay, pastilan. Kadto, maoda ito nga usana ka munay rason kung nga nung naingon na anak siya. Nga medyo limtano na ba? Kay nakabantay man kung kausan niya. Nga unsa ma. Nga misaka na siya sagdanan. Unya, nahibuong ko nga mihunong mas tunga-tunga. Ingon ko, nung saka, mihunong ka man diya. Unya. Ingon siya, asa ganito ko ama, paingon? Sa taas o sa ubos. Unalimot na siya asa siya pa doong. Mao ba ma? Pastilan. Wa ka madaot ang uniya ma. Kato natagakan siya sa bunga sa lubi pa. Na, ambot lang sa kahoy. Ay, sige lang, kay ako lang na siyang suwayan og da sa doktor. Akong ipatanaw ng iyang u. Pero okay raman na siya. Wa magsakit ang iyang Wa man hinong ko makabantay nga nagpingit na siya sa sakit o kuan ka nang nagmu na siya sa iyahang u. Ang ako nabantayan niya, kana yung malimot siya ay. Ay na, pasagdi na lang na, Normal rin yung tingali na niya. Normal yun na sa taong malimot. Oo, normal ra gyud noon na. Pero grabe na sad, di na sad maayo, uy. Kay ako manggod na siyang ipamalihog og kwaster mo sa kusina, ma. Pero ang gida, plato, pagkalimuraan na. Na, sige lang. Obserbahe lang. Sa tanaw ni mo, nga may grabe na ikaw na'y bahala mo daan na niya kung nasa na ni mo siya ipa-check up. Okay, ma. Ako lang sa giobserbahan ng akong bana nga si Mando kay basig dinapon ni siyang kabisi baron or unsa pa na diha ba. Unya to? Ayo bare. Oy, pre-iking! Nasuroy man! O mare, kining nasi parimando? Naaman! Sa'y tuyo ni mo? Oo. Na kay tuyo? Unta mare. Kadiyot sa... Dong Mando! Naas pre-iking ay! Nangita ni mo dong! Ay, day! Pre, kumusta na? Pre, kumusta pre? Di ba naamang kay Prender diha, pre? Unsa? Kanang parabangag ba? Unsa? Prender. Prender? Di ka na barina, pre? Kanang barina ba? Maoras la. Prender lagi. Barina ba? Pwede ko mo... grinder ko. Prender day, parabangag. Pre. Kanang muham ta ko ni mo anak, pre, kay ako'y bangagan tos mo, Bangagan? Nade kay bangagan, pre. Na ako ko'y naanak, pre. Ha? Nya pwede ko. Barina. Nya pwede ko kahuman na, pre. Pwede kayo nga anong taong dili ko taon, ha? O paano sa nai gamit ito, re? Kadiyot ko ako na kadiyot na yakay ko. Sa ganito na ko ibutang, day? Naunsa? Wa ko kahibaw anak Mando, uy! Sige lang. Basig to kartos laos babaw. Kadiyot, pre. Nalaos balang babo, pre. Kadiyot, pre. Ariyon ako. Sige, pre. Salamat, pre. Wala kay trabaho ron, pre? Wa, mare. Kay Sabado man. Maong, wa ko'y trabaho ron. Mao ba? Mas maayo noon. Kay way trabaho, ngita magagtrabaho ons bay.
Ang uban no, labi na ni Mando, ugway trabaho, inom ragi pangitaon ani tawhana. Anak gyud na sila mare. Ako dili man ko mainom. Sukad atong na-admit ko. Ay, mao ba, pre? Maayo hinuon pre nga ni undang na ka. Ana na ay, kada baka ni. Oh, pre, printer, pre. Oo. Oh, salamat pre. Ah, sige, pre. Uli din na, pre. Nagumano mo. Gamit kang bertilyo, pre. Uli din, ha. Oh, okay pre. Salamat pre. Alis ako pre. Sige, pre. Apik, pre. Day. Ang totok mo kumayo. Ano siya, ano? Kita ilig ako, tuka na rin kumayo na unsa. Wa ko motutok kay gigopuhan ko nimo kay daan na kang gwapo alang nako. Beda. O sabi mo tutok-tutok na ko. Ano man na? Ha? O ngano ni balik man ni? O, de. Pre. Oh, pre. Ngano ni balik man ni oy? Manibalik ka, pre, ha? O saya to, ha? Di man ni mao akong giingon nimo pre. Grinder ba? Unsa man gyud Kato oy? para barina, martilyo man ni imong gihatag taon ako. Dami yung printer lagi. Ika-printer. Oh, buang ko ani. Martilyo imong gihatag pre. Usaban, ha? Grinder. Usaban, martilyo. Martilyo din ako gatag niyo. Kubunod kay. Kaniyot sa pagitao sa grinder, pre. Unsa na? Karon nahibaw na ka kung anong gitutukan ta kaganina. Libot mo ko na yung bida. Ay, martilyo din akong hatag dahil. Mo gani, nahibong ko. Grinder iyang giingon. Ang ingon sa biro-biro, printer. Libot ko sa printer. Maura ko na unsa imbang Grinder, sudusuron. Pero grinder ang ipangita. Martilyo yun. Martilyo imong ambot lang yun. Kung sa printer, niya grinder din. Ito So? martilyo ako ito nun. So maura sounds like the Sounds grinder, yung martilyo, kapoy ni mo. Naglibog ko ninyo. Ay, libutan na. Porbida. But, pwede, ay, anong nagtanon mga ikutaon dahil sali? Mas may tingin pa-check up ta dong. Check up. Tanaw ta ng imong o. Ano ba tanaw? Naublong na ako na. Kaya ako, naon sa. O lagi, nga ano ba taon, ha? Huwag ni mo sa ko. Nagkastorya miss mama ni mo. Nga ikaw kuno sa batanon para tagakan kag bungan sa lubi. O nya kadto ko nung bungaha ko no, buang kuno tong lubi ha. Mo nang kuyawan pud ko kay basig na daot imong utok tungod sa lubi nga natagag sa imong o. Mo nang ipatan-aw ta na ipa-check up ta na. Nah, tanaw ang taon. Hasol-hasol ng taon. Gasto-gasto ng taon. Ano may mo sa? Alam pa, nung taning akong huwag naon sa pero man. Mausad bitaw no. No, mga ayaw lang tayo. Gasto-gasto lang na to taon dahil sali. Ha? Hago-hago pagitana. Ay. Wag yun kayo mahimo kay di man siya masukot. Pero gusto gid unta ko nga mada siya sa doktor. Unya, Uy, di na mahimo, Mari. Uy, kinahanglan patanaw gina ninyo kay delikado na. Ugod na. o lagi pero unsaon taman nga siya may dili mo sugot kay hago-hago lang kuno. Unya wa man siya maunsa, maayo man kuno iyang gibati. Wa magsakit yang ulo. Wa man sad kuno. Wa maglabad yang o. Wa sad kuno. Okay ra lagi iyang gibati lagi. Ang problema lang kana lagi iyang pagkalimtanon. Nah, kung ako pa na, Mari, sus, bahalag masuko na siya. Ako ginapugson ba? Patanaw gina ako sa doktor. Kaya di may mong piyansa. Ay, kay ugod na. Mao lagi uy. Ambot unsaon ko na tawhana uy. Pugsa? Masuko gani no. Aw, kasukipon. Asawa gud ka. Pareho ko na. Parang iya sa nakayuan ko na niya. Ay, ambutan ni pre uy. Gusto ka, Mari, nga ako yung mapugos ng kumpare para mapacheck up. Sige pre, tabangi ko pre. Sige, Mari. Ako rin bahala na niya. Ay, pastilan, saong kumantaw niya akong pana, uy. Mamaayo, baka din sis iyang sakit. Hayo! Um, Nang sali! sa man ron, uy. Nang sali! Murag ang anak, marunidig na nga tabian kaayo, si Kling Kling. Day Kling Kling, ikaw na, day? Unang! Nakatagan lagi ka! Kay diyot kay mo gawas ko. O, Kling Kling, unsay ato? Kaskang! Gaya sa ni mo mugawas ng uy. Triling na nung kayo to. Ha? Unsay trilling ba, uy?
Kadiyot sana nga. Kay mo ginawa sa ko kadiyot. Kay nakaisulti ni mo. Nga makapakitbi sa atay. Unsayngan? Ay, kapuya, oy. Kapuyay dinagan, oy. Ay, kutas kayo. Nga naman, unsa din hitabo? Nang sali. Kanang, naibaw ka ba? Unsay nahitabo na? Ala, sulti ka ko sa hitabo. Nang sali, ayaw lang na yun ka panik na nga. I-relax lang ang imong kaugalingon. Kling-kling, unsa magay problema ha? Unsay nahitabo? Nang sali, si Noymando ba? Ang imong kitang ba na bitaw? Oo, kay nga naman. Nagkakitag sumbagay si Noymando. Okay na maayo. Unsa? Karaan na nang sali, oy. Karaan. Giahak mo kakling-kling. Uy, wa man ka musulti dayon. Nga na sila magpagpasakalye di ha? Inahak siya ka bataa ka. Diya ka na. Ako antuon si Mando. Diya ka na. Ayay. Limot na sa day. Lawa na, balik na sa turun agiron. Kling-kling. Kling-kling, asa mo sila nagsugmagay. Tuwa sa may basketan. Ay, tuwa na sa basketan. Eh, sige, diha ka na. Wala naman sila dito. Aw, asa di ay? Tuwa na sa presinto. Kita sa pulis. Unsa? Hoy! Among duha ha? Mga badlong-long kay mo ha? Inyong gigubot gini nga tong malinaw nga barangay. Ni nga tong dapit. Mo ni angay ninyo. Ha? Palakpon mo. Ako si Chief Pusangi. Moingon, you are under arrest. Aga na, Chip. Dadaan na siya, Chip. Idahig na siya. Dahig ka na. Ilong dia, pre. Hindi ka. Diba ka? Ay, Chip ba? Diba? Musa mo mundo ha? Kaila mo? Dili kay kaila lang, Chip. Kuha ni, managkumpare mo yan eh. Pare, be, Chip. Anya! Chip, pusangi. Ano mo na? Wa man ni kaila ni mong usa. Takot lang ako niya, Chip. Ambot mo niya, pre. Day. Kita maning may ambot. Ha? Kuha, Chip. Kanang... Yan ang asawa, Chip. Ha? Ano ang kamagingog? Musa, wa ka kaya sa mga asawa? Ha? Uy. Ako am ding asawa din ni. Chip, kanang Chip. Pwede magkigsulti ni mo, Chip. Kadiyot lang. Sige. Ukoy, kamong duha. Magpuyo mo, ha? Mag-away ka ni mo ko sa bron. Awa. Pangiptan kita mo silang tumoy. At misis. Ari ka nga rin. May sulti ta sa opisina. Okay. Chip, pasensya nagigay ka sa akong bana, Chip, ha? Doon naman ko na siya problema, Chip. Ay, kitandang misis. Pareho ta. Doon na yung mga problema. Mga kung kitsa man yun ang nagsugod ani. Mga yung manubat. Sir, dili problema sa kwarta unsa, sir. Giubo na lang ko ni mo, sir. May problema na siya sa iyang sir. Kaya natagakan magod siya glubi nga buang. Munang limtanon na kaayo siya. Og ang wa kahibaw, masuko og maglagot kit ani niya. Kay naamag yung mga higayon nga malimot kit ni siya, sir. Ay, mau ba? Mao gid na, sir. Okay. Sunod, ayaw na pasagdi mong bana, ha? Ug mahimo. Ipatanong na siya espesyalistang doktor. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige, buyan ko na mong bana. Pero isaad na ko nga, imo ginang bantayan, ha? Kay may problema, maganda na siya sa utok. Yes, sir. Dali naman do. Mangulit na ta. Pasalamat ka nga gisabot ra kas pulis. Ha? Saan ako de? Holo. Wa ka kay bawon sa imong sa. Nalimot ka nga imong gisukmag ang imong kontra. Muna nagsukmag kay mo. Ha? Sige, lakaw na mo. O misis, atiman na ni mong bana, ha? Oo, sir. Sige. Kisa na siya. Mao ni akong kutra? Mao ni subagay ako? Buka ka! Ay, kumando! Kumando! Dinay mo kontra ang pulis na! Ang pulis na! Ginoo kumando! Huwag mo nagisukmag ang pulis! Ginahas mo ito! Anak! Mapreso ka ni kalakihan, mando! Mapreso ka!
Mao na akong problema, gidakop na lang gid siya sa pulis kay nalimot man siya sa iyang kontra. Nagtuo siya nga ang pulis mo iyang kontra. Ginoo ko, unsaon naman ang taon ni nako akong bana. Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Sally.